Gitagaan ni Kristo og lungtad ang ilang relasyon sa mga apostoles o kanato usab nga bisan pag mutuo na ta or nakaila na ta ni Jesus isip atong manluluwas, naa gyapoy panahon nga mobiya ta niya, ato siyang talikdan. Lingyay mong tupad ing na kapila na ka nibiya ni Jesus. Ang tana ba? Oh, daghan kay nato, apil naming mga pari, apil na ng mga madre, mobiya ni Jesus. O kanus ama na mahitabo, kasagaran gyud kanang naata sa kalipay. Kana bang natuman, nakabot nato ang atong mga panginahanglan mo ginay unang panahon nga mobiya tas Ginoo. Kabantay mo sa padong pa ka mo take og board exam or naay mga final exam sa imong pag-eskwela, suod kay nimong Ginoo. Pero inig kapasar na nimo nya, magtrabaho na ka, wala na, wa na kay Ginoo. Di na gani kaampo, di na gani ka rosaryo, di na gani kayo kasimba kay nabisi na kuno sa iyang trabaho nya. Ang imo nang hunahunahon, ikadawat nimo og sweldo, unsay akong paliton, unsay akong paliton ana, labi na sa mga babae, ala, akong buhok, ak makakita na ka ba sa imong panginahanglan, akong buhok, akong pilok, akong kilay, akong naong, ang akong mga gisulob, ang akong shoes, ang akong bag, ana. Daghan na kay kag makit-an. Lahi atong katong wala pa ka makahumag eskwela, atong pado, labi na gitong padong kas board exam nga murag Ginoo ra gyud imong nahinumduman, no? Bantay mo. Mosag may mga pare, pare sa kuan pa, ganang padong pa nga mag-evaluation, hala, luhod-luhod, Ginoo intawon, maordinahan lang unta ko, madalang kita ko sa ordinasyon, ana, kay daghan ko kay mo evaluate ana. Pero ini kapari na, magsige na kuno na unsang sakyanan na akong paliton, unsang mga yuta akong paliton, unsa nga model sa motor, unsay model sa auto, unsay mga uso karon, unsay mga isulob ana, dako ba ni kolektang akong bag-ong assignment ana, mabuhi ba ko ani ana, kinsay akong ikuyog, kinsay akong sugat-sugaton, mga inana ba. Manggawas na na nya ang Ginoo mawa diha dapita, mawa. Pero bulahan kadtong bisag tagaan pag daghang kalipay nga kalibutanon, mahinumdom gyapon Ginoo. Ug kinsa man ni sila? Mao ni sila ang nagsunod sa Espiritu Santo. Kung maminaw lang ta sa Espiritu Santo, tudluan kita niya. Hastang mga pagano giingna ni Pablo diri sa unang pagbasa, nabunyaga naman ka mo, mituo naman ka mo ni Hesus, nakadawat na mo sa Espiritu Santo. Wa man gyud mi kaila ana. Ako ipaila-ila ninyo. Nya gipandungan din sila sa kamot og nisod nilang Espiritu Santo og nagsangyaw na sad sila. Kay kani man kong Espiritu Santo, ang una gid niyang ipabuhat nato, moingon gina siya, isangyaw si Kristo. Unya unsa may kinabuhi ni Kristo? Dili kalibutanon. Matod pa gani ni Hesus diri sa to ebanghelyo, dumtan mo sa tanang tao sa kalibutan. Ayaw lang mo kahadlok. Dumtan mo. Nya katong akong gihisgutan kaganiha, sakyanan, balay, yuta, kwarta, gadgets, mga ayos des imong naong. Unsa man na? Para muhaom kas kalibutan. To conform to the standard of the world. Pero unsa man tay ato? To conquer the world. Mo na nga niingos Kristo diri, ayaw mo kahadlok, gidaog ko na ang kalibutan. I have conquered the world. Mo to ang gipuy-an ni Kristo, kakabos, kayano, wa siya'y balay, wa siya'y sakyanan, wa siya'y kwarta, wa gani siya'y kapahulayan. Iyang gilubag ang gustos kalibutan. Wa gani siya mo eskwela bisag grade 1. Wa siya mokuhag mga degrees. Do naman sa to sila mga degrees atong panahon na aron mahimo kang mga Dagkong taos katilingban. Wa siya mukuha ana. Panday ra siya. Panday liwat sa iyang papa nga si San Jose. Gikuha gid niya tanan nga kuan. Unya ang pag-antos, ang pag-alagad sa mga tao hangtod sa pagpalansang sa krus. Mao nay gibuhat ni Kristo. Gikono belingi ako ng imong tupad. Ingna mosunod kang Kristo. Sunod. Og di kay ka mosunod, biyaan nimo si Kristo. Biyaan. Biyaan gyud nato. Bisag sige patagsimba, biyaan gyud. Ang akong gibaligyang slot, mao na ni ang final nga nahibilin is BF DAG. Ang atong halin 57,600, naapay 2,400 nga available, tag 500 pesos per slot. Di naman ko mo announce ani sugod ugma. Unsa man, mo padayon mo palit, dili? Di ta mo pugnan. Ako ra gyapon ang dawaton. Ang ato sang God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, ang total na natong halin ni abot og 54,733, naapay 15,267 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Unsa man, padayon pa mong palit ani, dili? Ah, arisgado ha. Nya doon na ni siya 12 slot challenge nga tag 1,200, 1,588 na ang atong nadawat nga challenge. Ang sa kadtong SBF DAG na sa to'y 16 slot challenge nga tag 8,538 na sad ang atong nadawat. Gahapon dihay nag luha-luha yung mata kay nagpaluap, "Father, kumusta naman di itong si Tio MM, katong inyo bang panghimong balay?" Nako, ngano man siya? "Kami narabatay sunod ato, Father. Napatoy paglaom, Father." Nga kugo sa taon sa ilang bata. Nakahuna-huna sa ko, nalimot naman ta ko si Tio MM. Kuan naman to, napamanta adto yung mga 15 or 16 kabalay nga kuwang aron matkumpleto ang 61. Nya wa naman tay budget, nahurot gyud, na short gyud ta. Mao nang o ganahan sad mong mo padayon sa CTU MM, hatag lang sad mo. Naaman atong sekretary diha, atong treasurer, ila ra man ang kwentahon. Na moingon lang sad mo kani para ni sa CTU MM, basin pag makapadayon tagtukod og balay ining buwana hangtod sa dili patingali ko mabalhin dinhi. Kung madayon ang akong pagkabalhin, basin pag mahuman gina natong 61 kabalay for this year, kay in relation na sa akong pagka 61 years old adtong niaging tuig. Kini mga igsuon, mao ni ang sa akong bahin, mao ni ang akong paagi sa pagsunod sa Ginoo, ang pag-alagad sa labing ubos ug sa atong simbahan. Mao nang dunatay mga activities dinhi tungod kay gusto natong alagaran gyud ang katawhan ug ang simbahan, hasta ning atong simbahanan. Nya kung gusto mong muuban ani, padayono nato kay kuyog ra gyud ta ani, Pilgrims of Hope gud ta. Muna sa atong tubag sa Salmo, ang atong giingon, "Awiti ang Dios, o mga gingharian sa yuta." Ang pasabot unta ani ba nga ang sentro unta sa atong mga kaning pagpalambo sa kinabuhi dinhis kalibutan, bisan pag-unsa nato kadato, ang Ginoo gid unta. Pagkanindot untang puy-an sa kalibutan kung ang atong mga hari, ang mga presidentes, mga nasod, mga prime minister, mga kings and queens nga porting hayahayag kinabuhi, kung doon na pa lang sila bay panghuna-huna nga liwat ni Kristo, kana bang giyahan sa Espiritu Santo ba? Pagkanindota gid tas kalibutan. Gisayunan ka anang uban karon nagkupot og kwarta nga tag 300 billion dollars ana. Naa sila mga private jets, private plane nya. Ang ilang gastuhon kung mag-outing sila, tag 400 million ana, kay dapas ilang mga entourage ug uban pa. Perti gyud ka luxurious, hastang ilang sakyan nga eroplano customized nga murag yapog palasyo ang tuwa sa sulod. Ingon ana kamahal, tagwan tagpila na ka billion dollars ang magastos kada eroplano nga ilang sakyan, na ang tanan nga mga dipinsa kunuhay sa mga bagyo, sa atake, o kung maguba ang engine, na adayoy mga lig-on jud kayo ba, aron di na gyud sila mamatay, secured kay sila. Pero di na gyud sila kahuna-huna unsay gibati aning way balay, aning ni aras dapli sapa, kanang way gikaon, mga masakiton nga way ikapalit bisan nalag tambal sa suka kalibang o kanang Imodium o kanang Biogesic. Di sila kahuna-huna ana. Luoy kayo. Muna ang atong kalibutan lisod yun. Last na lang lingi sa imong tupad, ing na naghuna-huna karon sa way ikabayad og tambal. Ing na kuno na naghuna-huna ka. Oh, basig sige ra kag paningkamot, Ginoo, tagay taong kog maing panglawas, Ginoo, tagay kog maing panglawas. Huna-huna ato aroy daghan nagtinga-tinga ng uban tuwa sa ospital, way ikapalit tambal. Ikaw sige pangayo diha sa imong kuan nga napakay daghang pagkaon, napa jud kay kwarta. Ginoo, ayuha ko aning sakit sa akong tuhod. Ginoo, ayuha ko aning akong gout. Na, na niabot bitaw na nimo kay sige kag kaon. Ay pag mag-fasting ka, so ay og fasting, o di ba, ikasunod adlaw na wa na na. Kana ra may tambal god. Ay, ako kadaghan akong sakit sa una, dinhi pa, dinhi ngani-ani kamot, ngaris hawak, buko-buko, tuhod, tiil. Nag-fasting bitaw ko, nilos ko karon og mga 28 dol-dol, mga 25 or 28 kilos. Da wagtang lagi akong sakit sa hawak. Aw nay nahibilin mga 5% na lang, 95% nawa, pero katong tanan dire naristohod tanan, nawa oy. Feeling nako mura kog 16 years old. Nya mo kalit ra man sa kamatay. Na. Ay, di man na sagang nga may kaglawas di ka matay, patay ra man gyapon. Pero ang importante nga maghuna-huna kita para sa uban. Karon ang ato mga balay nga natukod tungod sa CTO MM, sugod pa niadtong 2023, niabot na mag mga 100 na nas 100 pila naman, 135, mga 135 ang kanagyong tibuok balay nga atong gitukod, mga 135 na kabuok. Oh, dako na kay na, eh. Na gracias Ginoo. Mao na nga padayon deta og palit si TUMM og sa mga slots, pero inyo na lang ang choice, ha, gikan gyud sa atong kasing-kasing, kay ang Ginoo nag-awha gyud nato sa pagsunod kaniya. Og kon mag-antos ta uban kaniya, mga lagad ta uban kaniya, labaw na gyud mamatay ta uban kaniya, mubanhaw ta og musaka sa tas langit kuyog niya, og din agit ta magbuwag niya hangtod sa wa nay katapusan.